Dajun kamo sa probinsya ng Surigao del Norte, isa ka paraiso na nahimutang sa amihanang sidlakan nga bahin sa Mindanao. Ang kinatibuk ang kadakon sa kamad-an mukabat sa 201,700 hektaryas. Kini gitunga sa duha ka distrito Balaoranan. Ang primero distrito naglangkob sa Noybe ka mga lungsod sa isla ng Siargao ug Bukas Grande. Samtang ang segundo distrito naglangkob sa 11 ka mga munisipyo ug isa ka dakbayan. Mukabat sa 335 ka mga barangay ang ginsakupan niini. Sinangkapan sa mga panalangin o grasya, inubanan sa mga gasa sa kinaiyahan sa yuta o sa kadagatan, na ila kini nga sentro sa mga oportunidad sa madagayaon o mauswagon nga mga negosyo o pagtigayon, moderno nga mga kalingawan o sa mga bag-o nga kasinatian na nagpausbaw o nagpalambo sa ekonomiya nga naglangkob sa agrikultura o aquakultura, responsable nga mina o ekoturismo. Ang Surigao del Norte padayon nga nanlimbasog aron makabut ang inklusibo nga progreso. Ugway puas nga nag-alagad sa mga masigpit nga kabaranggayan, pinaagi sa Hills Development Agenda sa tinguha nga matagamtaman sa katawhan ang mga nagunang serbisyo publiko, diin prioridad ang marajaw panlawas. Isa sa mga mahinungdanon nga kabahin sa panlawas mao ang pagpahingusog ug pagdugang sa kahanas sa mga batakang tig-amuma sa kahimsog sa mga barangay, ang mga barangay health workers. Pagpalambo sa paghasod ng mga serbisyo sa panlawas, pinaagi sa pinalapdan nga panambay sa barangay nga mao ang ato Lukanhong Medical nga Outreach Program. Pakig-alayaon sa nagkadaija na sektor, aron ubay-ubay pa ang mga serbisyo ang matunod. Pagpahigayon sa mga medical, dental, ug surgical missions o regular nga tulumanon alang sa maternal health care, child care, paglikay sa mga balatian o programa sa nutrisyon. Ang mga pasilidad aron maatiman ang panlawas sa katawhan, gitagana usab sa mga birthing clinics, barangay health stations sa mga halayo o hilit nga mga dapit. Ang Surigao del Norte Provincial Hospital na hingpit ang paghatag sa kasulbaran sa mga suliran o pagtagbo sa mga panginahanglanon sa katawhan. Ang mga bunga sa walay undang nga pagtutok sa panlawas mao ang musunod. Pagkunhod sa insidente sa kamatayon sa mga inahan, ilabi na ang mga mabdos. Pagkunhod sa libel ng malnutrisyon sa protina minerales. Pagsaka sa kasarangan sa kaayuhan ug pag-iway sa mga sakit. Gipalapdan nga programa alang sa kinaiyahan, pinaagi sa kalimpyo ug kahapsay. Dugang pa sa mga kadaugan nga naangkon, gipasidunggan usab ang probinsya sa natad sa panlawas sama sa ang tanan ng mga kalampusan na paambit sa probinsya, gumikan sa malungtaron na suporta sa Department of Health, mga nasudnong buhatan o ahensya sa gobyerno, organisasyong pinansyal, pribadong sektor, o guman pang hugpong sa katilingban. Sa atong pagpadulong sa unahan, ang mga lakang o inisyatiba sa panlawas, pahingusgan pa pinaagi sa Community Health System Approach aron masustener ang mga karadyawan nga atong naani sa atong paglawig aron matuman ang mga damgo o pangandoy sa usa ka himsog, produktibo o ligon nga Surigao nun.